na, tara. Ayun na, mag-date ako. Agay! Sa man niya akong crush. Ay, hindi mag-date me. Kung ni Agi, wala ba to siya ni Abot? Karoon na siya ni Abot. Hindi siya mag-date me. Dagil kilamok na maaksa ko ah. Ito siya ni Abot. Last mo pa ito eh. Puyat, magkulat pa kayo. Ayaw, kaya tinako siya. Mag-date ba daw ni? Librihan ko ni crush. Magkulat na ko lang eh. Chloe, nga nang namakadiha. Nga pagkit-kit pa yun, oh. Sus, mura angayan, oh. Marabay angay. Eh si Mama, dalaga na ko ma. Namukulan ako. Oh, namukulan ako sa ulo. Kabalo ka ma, nagpaabot ko sa kong crush din mi. Kaya ingon niya mag-date daw mi. Ingon daw ko niya. Niya karon giwa naman ni abot. Kining bata, ni kabata, pani maingana na yung mga istoryahan. Wala pa yung tinanahin sa kuha. Ganina na ko nangita ni mo. Dalaga naman ko mga naman ang hide pa mo sa imuha. Si Mama, oy dalaga na ko. Kuha na din eh. Abot pa lang to kong crush niya. Ngayon din nga, lunatic ka. Tarong istorya ni mo ha. Kani nga na, Lola, pagtarong ka. Pauli dito sa Balabi, pauli dito be. Nga ra lagi gabi ima kay mag-date ko. Kabalo na baya ka nga dalaga na ko. Gusto ka mag-date? Sige, pag-date dito sa mga labunon. Hugason plato. Tara! Tara! Mama na! Unya na pa kay mag-date pa ko. Tara na, tara! Ayaw na.